Unsa mo mga tao din eh? Ruki! Unsa kaya ato? Oh boy, asa si Ruki? Nangita mo kay ko, siguro diya unsa man yang tuyo diya ta? Unsa? Pamahawa na mo dire. Kay gamito na yuta. Kuyawa ni mo sa pagtuo ni mo mga iro. Imo lang sa papawaon. Wa ka madlo ka nang luyo ni mo. Wa ka madlo ko gaba. Kuya, wag ni mo manulte. Kahibaw ka ba kinsa tag-iya ning yuta nga inyong gipuyan? Disgrasya! Basin ganahan ka madisgrasya. Iya. Dili na mo gusto nga maabot og ingon ani. Kanang dugay na manggod minihangyo sa imong igsuon nga papawaon sila dire. Nya, halihog tabangi mig istorya sa imong igsuon be nga kung unsay gusto namo ba nga unta mahitubo para sa ilaha. Di sad mo magmagahi. Kay kami gid ang tag-iya ning yuta ah. Dugay na ba may naghangyo ninyo? Kuyawa ko ninyo god. Ingon na lang ka sayon. Ang akong igsuon din eh. 30 na katuig nagpuyo. Inyo lang sa sayon ang pagpapahawa. Was pa, wako nagpuyo din eh. Inyo lang sa sayonon. Ganong iunahan na mo. Inyo malaming sa sayonon. Nagsalig mo nga di grasya mo. Unsa man? Musukol ka? Ha? Sa, ay kung pabuta magkadapat kong babae ha. Sa makasi, hindi ka ka. Badlungan na mong iyan. Ikaw ba? Ikaw ba? Tiya ayaw. Sige. Gusto kang kapsuwal yun mo. Sir, butang na. Huwag sigaw kakaibaw. Kinsa ni Gaplido de Los Santos no. Iso kayo mo din eh. Mure. Asam mo? Anong ginalaman na ninyong ako sungkod? Dugay ni minangita ni mo, wag yung kamuli. Di mo ka paingon, Kiki. Nagpahangin ra ko diri. Maayo diri kay Mingaw. Murag layo sa problema ba. Nya medyo murag naa sa tay kagawasan diri magtanaw-tanaw. Lahi dito sa atoa nga napuros na kita dito mga problema. Abi na ko gibiyaan na minimo ni Ruki. Maluoy ka, ayaw migbiyae. Bitaw, Kiki. Nabalaka ba yan yung Kiki? Kay wala kamuli. Abi mo, Kiki. Naabay ay nagpatambal dito. Gadag bata, gilantan ko no. Ambot na ayaw ba ka to kay ako rang gihikap iyang ulo. Sa gikaingon ko na ninyo, kung kinsay makagunit ana nga sungkod, halang dun. Unsay pasabot ni mo, Noy? Ini nga sungkod, dili ni ordinaryo. Bililho ni nga sungkod. Makaayo ni siya og mga sakit. Kani, Kiki. Gamahanan ni nga sungkod, Kiki. Sa ato pa, Kiki. Gamahanan din ni nga sungkod. Kay makaayog mga sakit. Di pa mong muna. Sa ato pa, Kiki. Naibata akong gikap ang Nya gagunit ko ni Kiki. Ayaw na to. Maudi ito. Nga daghan kay kag naayo nga mga masakiton. Busa, kini nga sungkod, ayaw ninyo ni og pasipadi. Kay nakahibaw na mo og unsay birtud ani nga kauya. Unya, Kiki. Nganong ba't ka nagagbiya na sungkura? Maog yun. Ako ning gituyo. Aron makahibaw ko og unsa ka responsable nining maong sungkod. Kiki. Abi na kog di na ka mo balik diri. Ang madre na ba kulit kay tanan? Kanus ako na mo balis bukid. Oh, ako bitong giingnan nga imong igsuon mo oy. Badlunga ayaw mi. Unya, unsa may iyang pong? Ay, ni anak raman to siya nga iyarang suwayan. Ako, Kiki. Ug ikaw mo dayon kay balitos bukid. Ako di ko mukuyog. Muli na lang ko sa kong igsuon.
Doon na ba kung ko'y gilitok nga mamahawa ta? Gawasad, og ilan ang buhaton, ang mga tao mo'y ilang kontra. Ano na kaingon mo ka na, Kiki? Ang mga tao ra mo'y motubag anak. Tana! Kung atugod, madalang nakakapada sa imong ibati, tanawa ron o. Kung wala ka magkatuon ako sa tikboy, nagkagubot na sa mong duha. Ay da, bagsikon mo sa tugnaw. Uy, kumusta man? Suko. Yung lakaw dito. Ano mo tingog? Kumusta inyong lakaw dito? Kato inyong giadto? Pangutan na mo igsuon ma. Ay da, way ayo eh. Gubot. Wa madahas gulat. Tiunan pa ko gabas. Sa pagtuon niya nako, kahoy kaya kong gabson. May nalanggani kay May nalang gani kay na ako. Ngano di ay? Unsa ba sa imong gibuhat dito, Flor? Wala raman ma. Nagminaayo raman. Nagminaayog minaldita.